Unsa, Virgie? Muundang na kag-eskwela? O ma, Nga naman ko no? lisod magud kaayo ta ma. Dakan baya kaayo mi nga managsuon. Ug dili na ninyo makaya ni Papa ang pagpa-eskwela namo. Mao nga muundang na lang kog eskwela. Mutabang na lang ko nimo sa buhaton nun dinis bahay. Oh, nala. Sige. Ikay mag-igo. Ay, Oh, naunsa bantang naghinuktok man ka. Sa may problema nimo. wa ma uy. Nagunahon na lang ko pa. Hmm. Dakan man gud ang nag-ingon nga nindot ko no ang Cebu. Kanahan unta mo adtog Cebu ma. Uy, uy, uy. Dili ko musugot nga mo adto kag Cebu, ha? Ma, Layo ing taon ka ito day, oy. Tabok kog laod. Kung gusto ka nga manarbaho, din na lang sa ato. sige ma. Dini na lang ko matrabaho sa ato sa San Carlos. Ang problema lang sad, unsa man trabaho ang imong sudlan, nga wa man ka makaho mag-eskwela. Mga play lang kog tindira ma. Makasud lagi ko. Na sige, ikay mahibaho. Salamat in taon nga nakasutayon kong trabaho din eh. Bahala na lang tindira. Maayo na lang ni, may trabaho ko. Day, Virgie. Nabe, gusto makiksulti ni mo, day. Kinsa man day? Kanang naa magtrabaho sa atbang ba? Makiksulti ko no siya ni mo. Inig-out na to. Kanang naa mo trabaho sa pikas tindahan? O, day. Kay gusto siya nga makikilailan ni mo. Dili lang ko day, uy. Nga naman ka, day. Uy, basta na gusto makikilailan ni mo. Makigamiga ni mo. Dili lagi kaganahan. Labi na gyud kun taga dinhi lang sa ato sa San Carlos. Nga naman, day. Ang tinuod bitaw day. Dili ko gusto nga makauyab og taga dinhi sa ato. Aha? Nga naman. Ang ako ugong pangandoy day nga makakita ko og lalaki nga taga Cebu. Gusto ko makauyab og taga Cebu. Kay gusto ko makaadto sa Cebu. Ha? Uy, agad ni mo, day. Mao ni akong pangandoy day nga makapanagit ko og taga Cebu. Murag, lisod na mahitabo ang imong giingon, day. Uy, Ha? Nga naman day? kasagaran gud sa mga lalaki dinhi sa ato, tuwa man narbaho sa Cebu. Way taga Cebu nga ni man narbaho dinhi sa ato sa San Carlos. Nilaom gihapon ko day. Nga moabot ang akong dream boy. Ay, dali aras panahon uy. Wa man lang ipaw eh. Duha naman day ko katuig nga narbaho isip tindira. Pero hangtod karon, wa pa ko'y uyab. Dili man gyud ko ganahan sa mga lalaki dinhi uy. Miss, amoy load? Hala, kakwapo niya. Tawagan ako, Noli. Ikaw? Ha? Sige, nasultihan ako kung pangahan. Oh, Gusto na bitaw ko magigamigan ni mo? Ako si Virgie. Unsa day? Nainanita na ako. O, day. Kinsa man day? Nuli ko lang iyang pangan. Adto asa ka? Wa pa bitay customer. Niyam lagi kanol. Sa may tuyo naman ako. Mihapit lang ko ni mo kadiyot. Pwede manorit ha? Inigawas ni mo sa trabaho? Ha? Mabalik na magugugma sa Cebu. O usa ka semana pa, wala ko makabalik din Sige na, G. Manorit lang ta kadiyot. Di ta bitaw ka unsaon. Amiga na bitaw ta. Sige. Paubutan lang ko inigawas na ako. I love you, Virgie. Nori. Huwag ka na tinuod. Una ko pang pagkakita ni mo, nakagusto na ko ni mo. Huwag dali ko ganahan nga, mabalik sa Cebu. Nga dili na ako masulti ni mo ang akong gibati. Taga-Cebu di ay kanol? O G, taga Cebu ko. O nga tungan hilang ko din sa San Carlos. Kaya naman ko negosyo nga mga hayop. Labi na mga manok. Mao ba? Sige na, G. Sugtan ako. Kaya gusto na kong bawang mo rin magugmas akong pagbalik ko niya sa Cebu. Bahala na lang ni. Subtun ko na lang ganito, Hana. Kaya mauna nahitay ko na nga makaadto na ko og Cebu. G, Nol? nahilo man ko ka diha. Nol. Gisugot na ka. Salamat, G. Daghang kay salamat. Noli, sa manikibuhat ni mo na ako. Pasagdi ko. Pero, dili pa man ko andam. Tingali mo mapdos ko. Ay, kabla ka. Dili ka na ako pasagdan. Kung sa may tabok ni mo, pagkaslanti ka. Ha? Mularga
ka sa Cebu? Oji, ako na ito mo lang akong kinumpara nga mga manok din sa Negros. Mahimong makuyo ko ni mo, Nol. Sa sunod na lang. Kay, nagdali man ko karon. Ayaw ka bala ka. Kay, sa sunod na akong pagbalik din ako tanakang dadon sa Cebu. Huwag ako kang ipilaila sa akong mga ginikanan. Salamat, Nol. Hala, oo naman ko ito nga isa kong binuwan na sakit. Nasa ato pa. Mabdos ko. Kinahanglan na ipawi ni Sinoli. Salamat nga nabalikan na, Nol. May ibalita ko ni mo. Unsa man na? Mabdos ko. Unsa? Kung mao ka na, nga sa ato pa, may umaabot akong anak. Oh, Nol. Mayo hinoon. Unya, unsa may plano ni mo ini? Mubalik din kong Cebu. Huwag akong dadon ng akong mga ginikanan sa inyo. Magkunta ka lang niya ta. Sige, Nol. Kay mo paulit na lang ko sa amo. Kaya akong pahibawan ng ako mga ginikanan nga magminyo na ko. Makalitan lang tani mo, Verde, oy. Mao gyud. Laliman ka anang magminyo na ka. Taga diin man sad ang imong minyuan. Taga Cebu, ma. Ay, pastilan. Taga Cebu di ay. Sa ato, matuman na gyud ang imong pangandoy nga adto ka napuyo sa Cebu, day. Unya, kanus aman mo ari ng mga asawa nimo. Manawag pa ko niya pa. Ugma? Oo. Ugma, mga namin diha sa inyo. Aron mamahay mi. Sige, Nol. Kay mangandam lang sad mi dire. Sige. Imbitahan na lang daan ang inyong higalog ang inyong mga parente. Oh, Noli. Hain naman ang mamay ni mo, Verde. Ambot mauwi. Nga nung pa man mo abot. Oo, masakit manawag si Noli na ako. Ato lang paabutan, ma. Oy, di na ni mahi mo, Verde. Wa malagi na mo abot ng mamay ni mo. Daghan kayo mga tao. Mauna. Alas 10 na sa gabi. Unya, wa pag moabot ang mamay nimo. Ay, na mauli na lang mga tao ay. Hain naman na ang imong giingon nga mamay ni mo. Oy, hain naman. Ang saman kayo nahitabo ni Noli. Nga nung man sila mo abot. Ay na lang paghandom ato. Nagtuo kung giilag ka lang atong tawhana. Mao ni nahitabo nimo gabi, Iday? O, day. Ang butong ganun man mapakita si Noli na ako. O niya, no, dili na sa makuntak ang iyang cell. Ako mo itong nakita ng amigo ni Noli, Day. Hain man siya, day. Makiksulti ko niya. Mangutan ako bahay ni Noli. Unsa to? Nagsabot mo ni Nuli? Nga mamay siya nimo? Oh, pero nahibong lang ko nga. Wa man gid siya magpakita na ako. Unya, dili na sa makontak ang iyang number. Salbahisa gid aning Nuli ay. Niingon pa siya mamay siya nimo nga dako na sang minyo? Unsa? Minyo si Noli? Uy, minyo tao na oy. Minyo na siya oy. Ug may usa na siya ka anak. Dili. Ganun na kayo man si Noli na ako ini. Nga nang iya man lang ko kipuang. Salbahis ka, Noli. Salbahis ka. Sakit ang nahitabo na ako. Nga igo raman na akong giilad sa lalaki nga akong gimahal. Dilisab ko mahimo nga magpakita niya. Kay dili ko gusto nga magubot ang ilang pamilya. Ako na lang gidawat nga mao kini ang akong kapalaran. Dini na lang kutob. Daghang salamat sa pagtagad nini akong tampo. More power, RMN. Magto mga galang kaagi ni Virgie nga taga San Carlos City, Negros Occidental. Mong kaagi kibata ng duha sa radyo ni Ricky Persuelo garing gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga gala mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong kitapit sa papara. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. Yadres lang naning talumanon nandumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez, Building Osmeña Boulevard, Cebu City. Umaga ipada sa Handimanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano sa taan ni Ron? Ay, may gani kay timing nga, napalubong na nato si Papa nga namatay niya itong agi si Mana. Maog yun. Kay masundan ba yatong tubig ang ilang sala nga atong hayaan niya. Nasudla na gyud ron.
Mauli na ra ba ang akong mga igsoon nga dito sa bahay mag-star atol sa haya ni Papa. Para to tao ron dito. Lagi mga panghipo sa ilang mga butang ron dito. Sige na ba? Ugma, lurang na tingali ning hangin uguan. Ato niya itong sisiyo ng bahay nilang lulog lola. Ay, pagkadama, yun aning uwan sa atong dapit. Kay bahaan yun tita, matagkusog sa uwan. Pero ayaw pag iningon ni Ana Linda. Kay grasya sab ni sa taga-bukid sa probinsya. Kay alang nila makainom na ang ilang mga tanom. Pero kita, mag-antos og kabya ning tubig sa uwan nga nisod sa atong bahay. Dahil tamang sige reklamo pa ini ma. Pa, magsugod taghabuan ng tubig nga lisod sa tumbay. Aron ikaw man ini, ato kong subayon ang bahay nilang lulog lola. O unsa na sabto. Ay, alam mo kung maganing nabahaan nilang mamagpapan ni mo, Arnulfo. Ala pa, pero nang lutaw naman yung ubang mga gamit nilang lulog lola. Kung buhay pa to sa Papa, di ko ni maingon ini. Kay inigsugod pa lang sa uwan. Manghipos naman itong daan sa posibleng mabasa. Lutaw yung mga lingkuranan pa oh. Lawa oh. Wala. O ka na mo, bukbuk. Ikay alsa na ng mga lingkuranan, ha? Aha. Ipagawas na, aron pasiritan ng tubig sa hose, aron mawa ng lapok. Dayon, ibuwad sa init. Ay, taku, abe ni atong trabaho nun. Oy! Sige na, magsugod na ta. Aron mahuman ta. Oh, sige, sige. Sige, ako'y subay sa kwarto nilang papa ug mama. Tanaw na to dito kung sanay ato masalbar. Wa mabasa. Wa kita kapagandam ni ning uwa na. Oy. Na. Nakuman kong limpios karaang sa lasit nilang lulog lola. Ay, kanapok yun. Tungod sa baha. Man lang ni kay, nabuwad na sab sa init. May gani kay, niinit sab dayon ron. Usog king uwan ng hangin gud gabi igod na. Ida! Ay. Pupok! Aray ko na mo! Dali! Oh, si Papa. Gitawag ni Mama. Ngano man ka? Oh, nene, nakitaan ko ni sa kwarto nilang papa ug mama. Uy, unsa man na ba? Papili sa yuta. Ha? Unsa pa? Wa mo magsulti sa papa na mo nga may napalit siyang yuta. Kasikbit ni ning iya rasang yuta. Unsa? Kana di ang dihang napita nga mo'y mga namuyo ng gani niya na. Kang papa di ay nang yuta ah. Wari kang kibawa na pa. Wa man. Ako na ibawan, kanirang yuta nga ani ami magtukod ining atong mga bahay. Pero nakabutang din his papilis o nga napalit ni papa ng yuta nga kasikbit aning iyang yuta sa kantidad nga 1,000 ni ato pang tuig 1942. Ingon sa nakakita og bulawan ng akong amahan. Dihang nakakita siya og hinipusang papili sa yuta sa akong lolo. Mao'y nakasuwat sa maong kasulatan nga napalit sa akong lolo ang kasikbit sa iyang yuta sa kantidad nga 1,000 sa tuig 1942. Ug ang maong kasulatan notaryado sa abogado ug may mga witnesses pa kini. Maong amo din kining gisubay. Unya, Sus, pagkawa ako magdahom nga kining yuta nga anhi ko mamalhin sa ako mga binuhing kanding kaniadto, amo ra di ni. Sigurado kang wa gyud makiskot si Papa nimo bahay na ni kaniadto sa buhi pa si Arnulfo. Wow, lagi. aw tingali og nalimot ni lolo og sulti ani ninyo. Bahin ini pa. Oh, mausap tingali. Or si Papa ba kay nakalimot nga napalit ba dahil niya ning yuta? Imposible sa dana maoy. Masin pa di ay. Ug wa lang siya buot ang pagpalit ini. Sa ako nahibawan nga kato si aning papa, dang pananto sa mga naglisod kaniadto. Kung may makaproblema og kwarta sa among mga silingan kaniadto, labi na og may mga emergency sama sa may hospital sa ilang pamilya, adto gyud to dangop sa amo. Kay may magatumuhipos pa pagkwarta. Kung mao ka na. Masin pa di may napalit pa tong imong amahan nga mga yuta o kabtangan nga wa pa sa bumahibaw Arnulfo. Oh, malagmit. Pero maurang sabning papilisa ang ako nakitaan dito sa drawer sa kwarto nilang mama. Bi, klarong na to diya sa mapa og papilis pa. Klarong gina to pa. Kung mao ba gini yuta ang naa sa papilis. Maulagi ni. Tanawa na. Maulagi ni. Tawa. Niya. Di pa, ipamutan di pa. Ade. Oh, niya. Mo'y nakabutang din nga kining maong yuta, may tulo ka punuan sa mangga. Usa, duhat, tulo. Uy, gusto Arnulfo. May tulo ka punuan sa mangga. Ug may tulo ka punuan sa kawayan. Kawayan. Tulog ka punuan pa? Daghan na tingali na ron pa, uy. Tingali ka ni Adto. Tulor ka punuan.
Pero karon basig tulo ka tapok na tingali ron si kawayan pa. O posible nga pagpalit ining papa, usa pa lang ka punuan. O karon nanaghan na ni kay 1942 pag ining papilisa. Usa. Duha. Tulo. Hmm. Ay tulo ka bagang tapok sa punuan sa mga kawayan pa. Dal. Ingon bitaw ko ninyo nga mao gining yuta Kang papa pag yun di ay ning bahinas yuta. Kon mao ka na. Unsaon man ninyo ana ron nga may lain na bang namuyo diha? O ako silang pagkiksultihan nga sa ako na yung amahan ning yuta Unsa? Unsa inyong yuta? Nga sa amo maning apuhan. Ha? Sa amo paning apuhang yutaa. Ug kaming mga namuyo dinhi. Mauna ang mga apo sa among apuhan nga maoy tag-iya ini. Oh, kuan kining may kamatuoran ba mong inyo ninyo ta? I mean, kining sa inyong apuhan ba? Doon na. Kadyot, kay pakiton ta mo. Oh, niya. May papilis ming gikuptan aning yutaa. Nakapangan sa among lolo nga si Anhing Lolo Olimpio ni adtong 1981. Maunay nakabutang dinhi sa titulo. Oh, mao ba? Maong ayaw mo pagpatakag pangangkon og yuta nga dili inyo oy. Pakauwaw man lang mo. Ako anang kining iunini mo gani nang karon pa magdusog namo madiskubre nga may papilis sa gitaguan ang akong apuhan inyo ta. Ang mas mayo tingali nga ato na lang ning kusayon sa legal nga paagi. Bisan unsa pa inyong buhaton. Dili og dili gyud namo ihatag ninyo taan ninyo. Kay amo ninyo ta. Kasabot mo? Dako na mong katinga nga ang namuyo sa maong yuta nga napalit sa kong lolo ni adtong 1942 pa. May ila sab silang titulo. Gadag matuod nga di pa nag-iyak kini sa ilang apuhan sa tuig 1981. Naganti kini sila nga dili nila ihatag namo ang maong yuta. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, may nakita min kara ang papilis sa namatay kong apuhan nga nikapalit siya og yuta nga kasikbit rasab sa iyang yuta sa kantidad nga 1,000 ka pesos sa tuig 1942. Magamit pa ba ni namo? Ikaduhang pangutana, yang among giadto ang mga namuyo ining yuta may mga papilis sab sila nga nagmatuod nga sa ilang apuhan kining yuta. Nganong naa mo sab sila titulo? Yan dugay namang namatay ang tag-iya. Ikatulong pangutana, usog kay posible nga ngahitabo ining yuta marikaber pa ka namo ni? Ukihan pa ka mi sa korte kung mo-file mi og recovery sa yuta nga dugay naman kayo ni. Ikaw pa to katapusan, asa man mi mudangop nga ahinsya sa gobyerno, bahin ining butanga. Ang mga witness baya ini, dugay na kayong nangamatay. Unsay angay namang buhaton? Palihog, tabang yung tamagi ko. Kining akong suliran. Bukbuk. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini sa attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw mag-uban ta kuyog tatungod kay ako usa ka abogada. Ug ako usa ka medical doctor. Kami sa ko ang partner ang muhatag inyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana ug problema na may punto medical, Punto legal, emotional, personal ug problema sa mga ginadiling drugas. Ay, di na nato dugayon mga sukintig paminaw, ipadala na ninyo ang inyong mga suwat sa suliran_612@yahoo.com Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writer's page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Sa may letter sender na to, Atong partner? letter sender partner, taga Toledo City. Yes. Si Bukbok, no? Bok. 55 years old. Punto legal kini ang Yes. problema partner, no? Oo. Suma sa atong nabati ganina sa drama, punto legal, Yes. kuman mamatay ang apuhan ni Bukbok, may nakitaan silang papilis og titulo sa yuta na napalit sa iyang apuhan. Lalaki ang Apang lalaki. apang lalaki. Ang kasikbit sa yuta niini sa kantidad nga 1,000 pesos niya tupang tuig 1949. 10 years old pa niya to si Bukbok. Ila dayon kining gisubay kay may mga nagpuyo na aning yuta. Apan dako nilang katingala kay may gipakita usab nga titulo og papilis nga gikuptan ang mga apo sa
Nganlan og Olimpio. Olimpio nga maoy kunoy tag-iya sa maong yuta sa tuig 1981. Patay na kini si Olimpio. Ug patay na sab ang mga nahimong witnesses sa ilang mga papilis. Uy. Bali ang mga apo na karon ang nagkalalis ining yuta. No, napatay no? So unang pangutana ni Yes. Bukbok, may nakita ming karaang papilis sa namatay kong apuhan nga nakapalit siya og yuta nga kasikbit rasab sa iyang yuta sa kantidad nga 1,000 pesos na itong tuig 1949. Magamit pa ba ni namo? Ang pangutana na to good is kinsa man or unsa naman ang latest title kay base magud sa to ang drama nga napaminaw ang naapoy kato si Olimpio naapod siya title that was issued in 1981. 1981. Ah. Now ang question na to ana giunsa man niya pagkahimong tag-iya nganong nabalhin man na dito and usually mahibaw-an man na natugod sa titulo atong matrace kay with all possibility base nabalhin na or nabaligya na pud na sa imong apuhan kanang yutaa. Unya sa tinud-an ay lang good ang kana manggong pag question nato no nya labaw na kumayong kag naay titulo. Ang title manggod sa yuta mga sukintig paminaw makes it indefeasible nga meaning dili lisod na nato questionon ang maong titulo unless atong ma-prove nga nakuha na niyang yuta or nakakuha siyang titulo pinaagi sa pagpanlimbong or through fraud. Pero naapod na siya prescriptive period manggod partner. And the prescriptive period manggod ana to question it after registration is 30 years. 30 years. Yes, kaya ang kanang registration manggod that is equivalent sa notice to the whole world or notice to the public nga kaning yutaa itulado ni siya gipanganan ni siya aning tawhana. No, so it might be difficult for basin maglisod no sila and I'm not sure kung pwede pa ba na ninyo magamit given the fact na dugay na kaayo ang panahon and in between naanay nakakuha og lain nga titulo. So 1949 o Yes. 1981. Correct. Ang ilang mga gikuptan na Yes, yeah. kapilis. From 1981 man good partner, wala gyud siya question na ba. Labaw nakatumbuhi pa ang Ilang apuhan, lolo. ilahang lolo. Kaya naay katungod man good mo question ana dapat ang katong iyang lolo during his lifetime. Katungbuhi pa siya. And he has 30 years to question it. No? Nga labaw na kung kasigbit pag yun niyang yuta, nya di siya makabaw. Nga nabaligya og lain o natituluhan sa lain. Okay? Alright. So ikaduhang pangutan na partner. Dihang among giadto ang mga namuyo aning yutaa. May mga papilisab sila nga nagmatuod nga sa ilang apuhan ning yutaa. Nganong naaman sila titulo nga dugay namang namatay ang tag-iya. Muna ato ang dapat matrace lagi nga ungi-unsa pod nila nga nakuha and in what manner nila nakuha og from kinsa nila nakuha ang maong titulo. Ngito ba sa tag-iya nga gipalitan sa imong lolo na double sale ba? Or ang imo bang lolo ang nibaligya nila munang nabalhin na sa ilaha ato nang isusi kay kung pananglitan mang gyud gani no nakuha na nila ngadto sa tag-iya nga gipalitan sa imong lolo nya mahog nga ang imo mang lolo may unang nakaparehistro basin pwede pa na nato ma-question. However, ang ako lang pong worry ana nga basin ila pong depensa is the prescriptive period nganing lapas na ang 30 ka tuig. Pero naaman sa doctrine partner sa civil law and law on property nga in case of double sale, ang unang nakaparehistro sa titulo sa yuta mo'y tag-iya. In which case, sa atong drama niingon man nga napatituluhan siyang apuhan pag 1949. Yan sila 1981. So mas pwede na og daghan nakapalit no. Oh, ang pinakawahi nga nakapalit may unang nakaparehistro. Na delikado. Yeah, I learned Okay? a very important yun nga, Dapat muna importante kayo na mga sukintig paminaw mo palit gani tag yuta. Dili rata mo hunong anang kasulatan or didosel. Ipabalhin gyud na natos atong pangangay para dili ta makulbaan. Maog yun, Oh, no? agwanta-hunta na lang nang makabayad tag buwis kay inamo man gyud nay proseso. Oh, Kaysa magubag-ubag ta nga na po makakuha diglain ana. Yeah, Di makita ba? patag-away. Oh, ay di ka bayar ang consumption partner. Maog yun, partner. So, ikatulong pangutana, unsa man kahay posible nga mahitabo aning yuta? Ma-recover pa kaha namo ni? Okay, han ba kaha ni sa korte kung mo file mi og recovery sa yuta nga dugay naman kaayo ni. Exactly. Mo na akong point nga ang weakness sa inyong kaso is the period nga base ni prescribe na. Pero i-assess na no I will suggest nga makikita mo og abogado, ipakita kutob sa inyong makuha nga dokumento para mo prove sa pagkatag-iya sa imuhang lolo.
and ipakita pod kutob pod sa inyong makuha ang papeles nga ilahang gikuptan para pod mo pamatuod nga sila pod ang tag-iya. And di man gud lisod man gud nga moingon ko ninyo dayon nga mudaog mo nga wa pa ko kita sa tanang papers, no? There can be a possibility, but then like I said, one of the weakness gyud sa imong kaso is the time, no? The prescriptive period. Okay? Mas alright. maayog ma-assess gid sa abogado pa. Ma-assess sa abogado para mag-guide mo sa legal nga Yes, implications, no? implication. Okay. No, ikaw pa itong katapusan nga pangutana. Asa man may mudangop nga ahensya sa gobyerno bahin aning butanga. Ang mga witness bayaan ni dugay na kaayong nangamatay. Unsay angay namong buhaton nato Yes, ni Elaine? like I said, no, kumpletuhan yung mga papilis and mo konsulta mo og abogado. Tungod kay yuta na inyong gihisgutan, I don't think mo qualify mo as an indigent nga matabangan mo og public attorney's office. So why lang kuno mo og konsulta ngadto sa pinakaduol ninyo nga IBP or Integrated Bar of the Philippines nga chapter or any lawyer, no, nga inabang mo'y kaila nga pwede mo mamalihog og pa-assess og pagsusi og pagstudyo anang inyong mga dokumento kay para siya mo'y makahatag, no, og mas klaro na nga tambag kung naabag yun tay daganan or laban sa korte kay basin unya god ug maglangay-langay lang ta kay inikadto nato ingnon tas korte ingnon tas huwis nga ni prescribe naman hagbay ramang 30 years ani. Okay, dugayon, no? Naghatag sa balaod na tong higayon nga ma-rehistro. Sakto ra man gid po ng 30 years partner kay kung moingon man gud ka nga ang balaod man gud pod nagadili man pud na sila sa mga tao nga matug lang silang katungod. Nga dili nila protektaran pud ang ilahang katungod. So balance po na ato ang law. Magpadali-dali di kong rehistro. Iparehistro na lang ito. Ibali na to. Ibali na to. Correct. Mga sukintig paminaw, hinautuntang na may nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod na sugilanon. Dinhiga pon sa to ang programa. Kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN. Daghang salamat. Og maayong adlaw.